Patercus, Costi Diminium, Patercus Dominisus. Dako pagtaod sa balaman nga nasa kalangitan. Pinagi sa mga anak mo sa Ginoong Kristo, Master Emmanuel Sagrado, simbahon ko ang imong ngalan. Maghari kanamo, tumanon ang imong pagbuti ni sa yuta, ingon nagituman kini dito sa langit. O kanatong maigsoon sa Sagrado Corazon Senior sa atong pagtulunan. Eagle Peter Squad, World Soldier of Christ, o kanatong maigsoon mayong buntag. O aniya usab kita nga magsangyaw na sab sa pulong sa Ginoo, isip usa ka mga gimbaton sa pagtulunan sa pagtuman sa atong gipanumpaan, isip usa ka warrior. Ang warrior maigsoon sa pagtuman niini, pinagi niini basbasan ka pinagi sa espada nga ikaw ang himuong haligi og tigpanalipod sa inyong area. Isip hatagan ka sa Ginoo og authority sa pagbasbas og panalangin niini. Isip gikan niini magpinagi sa tubig, hinduan ka pinagi sa tubig, pinagi sa espada, basbasan ka, pinagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu, nga ihatag kanimo ang pagtugot og authorize. Isip may mo kang usa ka warrior sa gimbuhaton sa Sagrado Cross Senior nga maoy tigpanilipod ngadto sa katawan. Gimo kini nga mga gimbuhaton dili para lamang sa among kagulingon ug sa among tagsa uban sa akong leader sa Kimaya, uban sa akong leader sa Buntugan, uban sa akong leader sa Luir, ug sa atong minahal nato nga komunante, over sa tanang mga leader nga siya ang naghatag og paglambo niini sa mga gimbaton nga kita gigihan kita pinagi sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo maigsoon mao kana siya ang mugiya kanato sa pagbuhat. Nagingon pa sa sulatan, 1, 2, 3 ang Dios ania uban kanato. Og moanhi siya sa ato basta atong gisutan ang pulong niya para sa kaluwasan. Ang kaluwasan maigsoon isip usa ka mga gimbaton sa pagtulunan sa Sagrado Corazon Senior nga mao ang pagtuman sa atong tagsa nga mo ang mga sugo, mga balaod nga mulangkob lang kini sa usa lamang ka sugo. Kung kita magtuman sa usa lamang ka sugo nga mo ang paghigugma ay mulangkob na kinis ang tanan nga balaod. Kung magbaton kita og pagkabalaan ingon nga sagrado, magbaton kita ingon nga paghigugma mong korason nga mo'y sugo sa Ginoo nga atong higugmaw na atong isig ka tao. Labaw sa tanan mo ang Ginoo ug labi na sa atong kuglingon. Isip usa ka Eagle Peter Squad, World Soldier of Christ, isip senior sa mga gimboton sa pagpatuman ini. Ang importante maigsoon nga kita mulawtay kita sa pag-alagad sa Ginoo. Moabot man o sa dili basta kanunay atong kinaskasing pag-alagad nga to sa Ginoo nga aduna kitay isip pang priority sa atong kinabuhi nga mo'y naghatag kini kanato. Mo ang kusog, mo ang kaalam, mo ang atong pagabuhaton sa atong mga huna nga angay pagabuhaton para sa atong mga gimbaton. Kami mga Sagrado Cross Senior maigsoon isip anda mutabang ngadto sa mga katawan mo ang tigpanilipod nga mo ang katawan sa Dios. Isip usa kini nga gimbaton sa mga paglambo sa gusto mo sulod. Welcome ang tanan sa gusto niini. Kay kining mga gimbaton dili lang sa mo para sa among kaugalingon og nangita usab ang Ginoo nga andam nga adunay baruganan nga mo panilipod ngani sa atong yutang pinangga nga atong natawan sa tibuok Pilipinas aron kita
makalahutay sa mga gibato. Unyang adlaw maigsoon gamito nato ang pulong gahong magyatag sa Dios nga ni kanato ato kini kanunay iandam sa panahon. Andam nato kanunay ato kini ibansay-bansayon ug hayiton para mabot ang panahon sama kini nga espada nga budulot nga walay bisan kinsa nga makasumpa niini. Pinaagi sa ngalan sa Dios, pinaagi sa pagpanganti sa pulong nga gahom nga gihatag sa Ginoo nga ni kanato. Kung magbuhat lang kita kanunay sa matarong sa atong tagsa-tagsa nga dili kita mulapas sa sugo sa Ginoo. Nga magbaton kita og balaan mo ang paghigugma ug labaw sa tanan. Ipahari nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mao kinapulong sa Ginoo, dalay ko ng Dios ug pasalamatan sa tanan. Maya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo.